karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. May gidam ko kung babae. Babae. Kung bisag dili ko kayo maklaro ang hitsura tungod sa pating kapon naman. Ba't siya paglingi? Siya paglingi na ko. Nasigpatan ko ang iyang panagway. Maandag siya. Guwapa. Kinsa ang buong babae. Kung gano'n naghilak siya. Naapil ba siya sa kong kagahapon? Milabanan akong uuwa pa si Diana. Musuroy ka ko dito sa isla. Basin og may mailahan ko sa mga tao din Ug magkahatag ko kiya kung unsa ko sa una. Kinahanglan mag-ulo ko ni Laura. Aron sayon ko na siyang makuha. Kinahanglan mahigugma siya nako. Ang buwan. Doon, paabot ako. Mahal kong Kipriat. Hoy, Tirang! Hoy, sa buwasay! Ah, ka? Papa, mas inday Laura. Papa siya mahaman siyang paghilak. Ay, nag-uultog maayo. Di na ko diya makita ng iyang bana. Oo, lagi. Kasabot ng daan ang wasay ko. Pero, magabian ta din Nayo, nakatuog na lang taon ng bata. Ay, tanawa Makita naman nato si Inday Laura. Gaon sa man na. Ay, lain sa kig nagkatawa, naghilak. Nahilak Ato dito ka, ama-ami. Ama na ko. Kisa pa may mamaham niya, hangag ako. Wasay ko. Wa naman ay ginikanan. Wa sabi ang bana. Nahibawan tas kinaiya na. Isultihan biyata nilang Nyura Marcia o Don Andres. Nga, dali na siyang mahiobos. Maobitaw tong gilayasan niya iyang bana. Kanahiubos ko no dayon. Ato alagi. Isan di tinuod nga nangabit iyang bana. Hala. Ato alagi. Wasay ko. Ato Oy, lagi ay. Wasay ko. Lagi. Uy, hala. Oy. Hala. Misigam ko ng mata nimo. Mibudlat manggod na. Tanawag unsay akong nakita. Hala. Ha. Condolence, Laura. Ikaw? Yes. Nganong ni ka? Nabalitaan ko ang kamatayan sa lalaki nga atong gimahal. Maong ni ako. Gisakit ang sab ko sa nahitabo. Managsama tagday kugma ni James. O kitang duha, managsamang kikugma ni James. Ako lang ang gihigugma sa akong bana. Estranghero ka sa among kinabuhi ni James. Wa siya makailan nimo. Hinigugma ko siya. Dili na tinuod. Ako lang ang gihigugma ni James. Abi mo, Laura, hakog ka lang. Nagtuo ka nga ikaw lang ang gigugma ni James. Maunay tinuod. Og ikaw, nag-ilusyon ka lang sa akong bana. Og abi mo, nagduda ko nga apil ka sa kulto. Og naghatag kag dakong dimalas sa akong pamilya. Basiod. Ikaw ang gidimalas, Laura. Ato lang iampo ang kalag ni James nga magmalinaw siya sa iyang pagpanaw. Sige, adto na ko. Og babalik lang unya ko aron sa pagduaw na usab din Ayaw una paglakaw. Nga naman. Nahibong ko nimo. Kung nganong gawas nun ka pa. Og unsay buot mong ipasabot. Dunay nakakita nimo nga ikaw ang mipatay sa mga pulis. Gikuhaan mo sila og kasingkas. Kriminal ka. Og angay lang nga dakpon ka sa mga tinugyanan sa balaod. Ibalhog ka sa prisuhan. Imo kong gipasinginlan, Laura. Di ko ka na mahimo. Laura, babae ko. Og lupigo ng akong kusog sa usa ka lang. Sakop ka sa usa ka kulto. Are you accusing me? Giadto ko na ang mga pulis. Di ko gustong magtago-tago tungod sa pasangil nga wa ko buhata. Ang kunan ko lang,
Nakasa ko tungod ka. In love ko sa imong bana. Wisit ka! Nagdakag wisit sa akong kinabuhi. Tungod ni mo nagguba ang akong pamilya. Kinsa ka man gud. Ingon sa may tinaguan ka. Nganong ako lang ang nakakita nimo nga mihawk sa akong bana. Nganong ako lang ang nakakita nimo sa restaurant. Dili ka ba ordinaryo nga pagkatao? Excuse me, Laura. Di na ko magdugi. Ayaw na pagdakaw. Magsulti pa ta. May klarohon lang ko. Unsay bot mo ipasabot nga adto ko mupuyo sa baligtige. Miss! Miss! By the way, Laura, just call me Dayan. Misakay na siya sa iyang sakyan. Ano kasamok man niya nga among pagpuyo? Sukad ka lang nga miabot sa among kinabuhi, Dayan. Nahimong gubot ang among pagpuyo. Ang akong bana. Si James nahanaw ka na ako. Huwag ang akong anak. Unsa maning nahitabo sa akong kinabuhi. O kinsa katong babayana. Day, Laura! Day, ganina namin nagpaabot, Day. Pila na lang kabuok ang tao din sa menteryo. Dali na kay mungit-ngit na rong taon-taon. Gilibot ka na kinimpay. Wa si James din eh. Oh, Jeff! Jeff! Hain ka! Wa yun. Wa ka muli ang iyong noon. Dili. Kinahanglan di siya makabalik na Laura. Ako na siya. Wa pa mamatay ang buwan. Di pa mahupas ang akong gahom nga gidapat ko sa iyong puto. Pero, nga nung wa man siya didi. Pagitaon ko siya. Gamiton ko ang akong auto. Dili na day kamay kinimong isla. Doon na sa day daghang nipuyod din eh. Ug mao kini ang merkado. Kinahanglan mo doon kong mga tao. Ug magpakisayod ko kung kinsa ko. Ug usay ko batasan sa una sa diyang. Wa pa ko makalimot sa kong pagkatao. Iladog ko din eh. Kaya kami magkasidayan ang kupot sa dakong negosyo din ang dapita. Kami magkaantag iya sa mga dagkong mga sinsuro kung lansa nga kargahanan og mga isda. Dahil ko akong duulon og mangutana ko kung kinsa ko. O siya akong gibuhaton din eh. Doon ako sa tigwang. Mayong hapon. Mayong hapon, Sam. Medyo muhal kini mo tigwang pero magkasabot ang tingali ko. Nakaila ka na ako? Ako kailanin mo. Kisa ba na ikagwapo? Kining, wag ka makailan ako? Dili ko taga din eh. Salamat kay kinakitaan ko ikaw, Jeff. Nga na bang naabot ka man din eh? Nga nung bibiya ka man sa atong gipuyan nga wa magpahipaw na ako. Mayong hapon. Dayan, Nahibaw kong di ka taga din hinong. Karon pa ko makakita ni mo din sa merkado. Lakaw na. Dayan. Dali na, musakay na ta sa auto. Di ko gusto magabian ta din eh. Kaya daghang mga mananaot din eh. Di ta mo kumpiyansa. Kasagaran sa mga nagpuyo din eh. Dunay kay baw, bahit sa pagdaot og tao. Muhilo og tao, pinaagi sa pagpalatay lang. Dunay magkawaong bubarang. Dunay sa mga balbalan dining dapita. Kung buhato na nila ni mo, di ko sab sila mapasaylo. Nakailam ka sila na ako. Duga na magkata din eh. Nga no di ay. Maldito ba ko sa una? Ug nasuko sila na ako? Hinungdan nga. Mo interes sila na ako? Unya na ta magsulti. Dali na. Sakay na sa atong auto, Jeff. Nia, iabot na kita. Mga naog na ta. Abi ni mo nagpaluto ko sa atong pagkaon. Doon na natin katapang dinhi aron di ta maglisod kunon sa ato ipaluto nga gusto natong kanon. Gahapon ko lang nag-hired. Stay out na siya. Dayan, Nga no, sweetheart. tabang iko. Nga mahinamdum ko sa kanian to. Sultihi pa ko sa itong mga kagahapon. Sultihi ko. Kung kano sa tanagkasal. Sultihi ko bayan sa ngahan sa kumagirikanan. Ang adlaw kong natawan. Ug sa ako kinaya. Jeff. Hain ang imong wedding ring. Nganong ako lang ang nagsulob sa itong wedding ring. Asawa ko ikaw, di ba? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik?
Maong ayaw ninyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!